Maayong gabi mga kaigsoon kong tagumenyos. Welcome sa inyong paboritong programa matag Biyernes sa gabi ang Tagum Talks with Ketty Kalina. Ug karong gabi una ang atong bisita usa ka amigo sa katawhan. He is the City Councilor of Tagum City. Di na ako dugayon, basta aala, katawhan ang una. Let us all welcome Councilor Rex Jasper Aala. Hello, Tagumenyos! Hello, Ken! Daghan kay kag fans diri Cons ba? So, salamat gigo ket daghan na gid ka fans karong gabi una oy. Yes, Cons. Kay karon naman ka naabot. Dugay na jud kay ka na mo kuan Cons no. Dugay na jud kay ka na mo gipaabot karon pa jud ka nakahigayon diri sa Tagum Talks. Mao na gid siguro ning right time Ken nga imo akong nadakpan. Yes, mo na jud ni. Og Cons, this time gusto mahibalaan sa atong mga kaigsoon ng Tagumenyos kung kinsa ba jud si Rex Aala og unsay gigikanan ni Rex Aala. Hisgutan nato na karon Cons. Ready na ba ka? Ready na kayo, Ken? Cons, let's talk about your life first before ta mo adto sa pagiging counselor nimo. Let's talk about your personal life first. Cons, can you share sa tumata Tagumenyos nga kinsa si Rex, unsay gigikanan niya o kinsa ang iyang mga gigikanan? Okay, sa tinuod lang no, Ken, para sa ko ano, makasulti ako mga friends, ako wala gid ko'y pili nga tao. Simple nga tao nga gipadako sa may pamatasan no. Nga masulti nato ba nga all walks of life pwede na ko mamingle, wala ko'y pili. So hindako mi proud to be nga naay mga silingan namo nga less fortunate arang-arang lang po na mo Yes. pamilya di po masulti dato mi pero nagpasalamat ko I was surrounded by neighbors nga masses nga mga neighbors and hindako ko sa ila ha. Yes. Nakita na ko nga unsa day ang meaning sa life labi na makita nimo nga ma-recall nimo tong mga struggles in life labi ng mga silingan nimo ma-affected ka and then here comes nga madala nimo nga experience until such time nga mo matured kag enough and siguro part sa amo ang pamilya. My mother was a teacher and my father also a mechanical engineer. Masulti na ko nga all of us ilahagid ming gi brought up into what is really being a compassionate person. Mao gid ilang gikuan sa mua and dito diha nakuha nako ang I'm para sa kuha Yes. kung unsa what you see is what you get sa kuha lang gid. Mao lang ginakuha. I'm not pretending to be Something else. something that is not me. Yes, Oh. Cons. Anak ko siguro masulti na to sa instances in times of work o anak ta kay naamang gutay obligasyon kung work ta but outside the work wala gid ko'y problema pwede gid ko bisang asa pwede ko agdahon wala gid ko'y pili sa tao mao lang gid na ako ang nadak-an gyud so mao na ako ang simple life pero napa ko'y mga ubang i-discuss sa imo with regarding kumukuan ka sa with regarding sa ako ang family labi na sa ako ang parents Yes. so ma-discuss gid ako na sa imo Ken. Talking about your parents, Cons. Cons, you are grown up nga teacher ang imong mama nga karon nahimo na natong board member o ang imong papa as a barangay captain. Giunsa nimo pag giunsa nimo pagdako as a Rex Aala nga nagtubo sa ilahang shelter. Actually, sa experience na ako, makita na ko sa una, during 87 ba to, 88, nag-election to. That was the time Cons, nga, kailan ang edad? yes, ay saba. Sige, Cons, Kuan pa ko ata, elementary, and then that's the time nga, hala na, hindagan ako ang papa as vice mayor diri sa munisipyo pa to sa Tagum. Sa Tagum. Sila ang pinakauna nga PDP nga partido sa Tagum. So, papa ni ang kauban niya ang kalang papa ni Edmar Kwakan so Yes. mga daan pud nga mga pamilya diri ba then that was sa time nga nagakuyog-kuyog lang ko sa ila experience yung anak pug ko bang nga as a child matiga ka mabibuhan ka kay mukuyog ka labi Daghang rally tao. mag-enjoy ka kay daghang kay tao Yes. nga napapod experience pud na ni board member Bong Aala sa una kay kakuyog pud siya so nakita na ako and from that time sad to say wala man mapili si papa pero okay lang sa mua. And then such time nga naabot ang time mga 90s si mama Yes. pud gi-offeran pud si mama nga pili padaganon siya as board member. And then si mama mahungod ato nagatudlo pa pud siya sa St. Mary's College. Dugay gid siya di po mi nag-eskwela. So niabot pud si mama ning dagan pud si mama pagka board member. Motong time ato nga wala pa ma-divide ang De Oro and Davao del Norte. So lagyo kayong munisipyo ang Yes. maabtan, maabot mga Bini, Pantukan, kan mga bukid din na.
malipay ko kay syempre kaling ma-feel nimo nga bata ba ka ganag ka magkuyog-kuyog kay Oo. makalaglag kag mga area nya. Tinuod. Usually ginadala mo ko sa campaigning so observant lang kay ko. And so nakita na ko until such time nga 1998 that was the time that Mayor Ray Tio ran as a first ran siya nga mayor sa Mayor sa Tagum Tagum. and my elder brother board member Bong Ala ran as a city councilor. Yes. He was a former barangay kagawad o barangay Mangkilam. Mangkilam. So observant lang po ko ato nga time and then nakita na ko nga oy maayo ni Nindot di ay. nindot di ay kaayo. Wala lang po ko sige lang obserba pero wala pod kabalo na inaabot tong 90s 96. Dito na surprise akong mama, I will tell you. Sige, sige. Kay pag start sa SK chairman, Oo. akong mama, akong papa, naglakaw na sila sa balay. Murag pila to ka days wala sila sa balay. Wala sila kabalo. Naning file ko SK chairman. Agoy. Naning file ko SK chairman because ako mga, honestly, admiton man ginagawa, tungod sa ako ang mga barkada. Yes. Ana sila nga, file tarex, dagan ng SK. Iko, wala si mama pagpapa, bakasukan. Wala pa ko nakapananghid. Oo, Agoy. kapalangin. Sige lang lagi kay okay lang lagi ang mga papa. So, nag-file ko. Pag-file na ako, sila nga, sige, tabangan lagi ka na mo kay wala may tarpaulin sa una. Yes, yes. Akong mga barkada, mag-collect kami og Sako na Ang una. Sako, Pinturahan. pinturada. Oo. Iboto or vote. Oo. Rex Ala or SK chairman. Yes. Then mga 2 days after niabot ako mga magpapa, gipukaw ko nila. Night na sila miabot. Pukaw ko nila. Rex mata sa ragod. Unsa man mga pa. Ana sila nga. Ikaw ba pakaulaw lagi kay ikaw. Pakaingon na lang taga Mangkilam naglisod ta kanon tagandakan magka-SK chairman. so diyan ako nga. Ha? Wala ba? Tinay pag ko. Oo. Ayaw na, nakita na Ano mo mo, sako, tarpaulin? nagdala mig sako. Dahil mo pangalan, oh. Naraw sa ring sako dili. Oo. Sabi ko nga, dagal bitaw ko. Kaya mo magkamalangin, may na mga tao nga, naglisod tang mga ala dili. Ingko ma, Lagi. pasensya na lang yun mo. Insulti mo lang mga abarkada nga, taagan. Oo. Ah. Unya mo na, last filing na to. Oo, ano ko nga. Sige na lang, do man yung tao sa papa. Oo. Sige lang, do. Nakapain naman eh. Atuan na lang ni Panindigan. bahala ka ha. Maningkamot gyud ka nga mudaog ka. Kay imo gipakita sa tao nga hindagan gyud ka nga maayo imong intention so mo to nga kaluyan pod no hindaog ta so Kalingaw. mo to dito nag-start ako ang journey as SK okay ako ang pinakauna nga SK. Si Kuya pod, siya pod ang pinakaulahi nga KB. KB Oh. chairman pa man tong sa time Yes, nila yes. Marcos and then sa time nila Cory dito na nahimo ang SK. SK. So, pagkitabo ato, then, nag-eskwela na ko college. Pagka man ako SK, so, wala ko ko'y balak gid nga musulod sa, kuhan kaya nag-continue na ako sa akong college naman. Yes, Mag-eskwela ko sa oo. St. Mary's of Engineering. So, marag na-focus na ka sa Na-focus ako education. na-focus ako sa education kay mga magiti gusto nila papagmama niya. And then, such time na nga, nag-graduate ko, and then si Mayor, nag-continue si Mayor, naputol lang tong term ni Mayor. By 2001, nakatrabaho ko diri sa City Hall. As di ako sa engineering ko nagtrabaho. So, you're a graduate sa SMC as Civil engineering. Civil engineering. Ah. So, nakatrabaho ka sa daan nga City Hall Cons. Yes, nakatrabaho ko sa daan ng City Hall sa una. And then nakatrabaho ko part din na sa una pa ng motor pool. So, Oh. mo tong experience na ako mga 3 years po ko nag-work dito. Then after that, so mo to nag-manage namin sa among farm nga naman may Cavendish nga farm. So Yes, yes. after ato nag-manage na ako. So dito na and then here comes pagka 2007 barangay election. Yes. Nagdagan man napildi man gud si Papa during that time sa 2004. Oo. Nang balik si Papa dagan pagka barangay captain and niyang is Papa ko ang Rex dagan kag pagka barangay kagawad anak ko pa. Dili naman ko interesado nga mo apil Maging sa politika. politika. Nga anak ko sa iya ha. Siya balik lang gud sa politika ni anak ko nga. Sige pa kay ikaw may mihangyo. Moto Yes. ko nga sige pa ako ang tumano na mangyo siya nga. Kay unsa may resulta walay problema at least ikaw nga moto Kamot. dito nag-start ang ako ang yung journey hantod na continue akong journey nga nahimo akong kaduha ko nahimong number 1 nga barangay kagawad sa barangay Mangkilam until such time nga by 2013 muna to nag-start na ko as barangay captain so nahimo kong barangay captain for
8.5 years. Sa Then here we Makilam. are. Mm-mm. By 2022, nahimo tang city City councilor. And councilor. pasalamat po ko kay Mayor God kay iya po kong gikuha as city councilor. Supposedly, napunta ko yung last term, pero Diba? dili gi ko ka-refuse kay Mayor Mayor Oy na good because na. ang principles o ang pagrespeto na ko sa iya as a public servant, idea gid ako, mentor gid po na ako siya with regarding ana sa iyang gibuhat diri sa siyudad sa Tago. Yan lahi ra jud cons no. Pag si Mayor Ray Tioy jud amo pili sa imuha. Di jud basta-basta. Piliun jud na niya ang dekalidad og masaligan. Napasalamat gani gid ko no kay Yes. wala para sa kuha siguro tama pud na, pero ang ako lang gid nga gusto lang pud nako i-prove nga gipili man ko gikuha man ko ni mayor, gusto pud nako i-prove nga kung makonsehal man ko sa syudad, gusto lang ko makita pud ni mayor nga gatrabaho gid pud ko. Mm. Kanang deserve pud nga wa siya mahimo nga ay wrong choice ni nga city councilor kay Yes. wala gatrabaho, dili gid Mm-mm. kay fatherly kayo ang pag-advise ni Mayor Samua nga Tinuod. kinahanglan trabaho ta, kinahanglan makita gyud nato unsa importante. We will sugod kita sa grassroots. The same Tinuod. sa kuang nanirbisyo po ko sa barangay. Barangay. Sa una. Sa grassroots po gid ko. Gadto gid ko Mm-mm. kada purok. Napay time sa una ken I will tell you being Mm-mm. a public servant, a barangay captain. Sa una ken og dili mi kahulam og equipment sa city Mm-mm. o grader or di mi providean og graba. Mupalit mi graba sa barangay. Pag-abot Personal. ko sa iya, dili na Mm-mm. i-charge na mo sa barangay. Oh, okay. Pag-abot dito sa purok asa mi magrabiling. Mm. Ako'y mag-una-una dito ken magbitbit og pala. Murag ikaw ang nangunay jud. Ako'y mangunay, magbitbit gyud pala kay para pud sa katong mga kauban nako nga nagtrabaho sa barangay, mo trabaho pud sila, mabitbit pud sila og pala. Tinuod. Kay magpalahay mi dito with regarding sa tanan nga tanan mga kasada nga kinahanglan ang lubak-lubak matabunan na mo og graba. So Mm-mm. dili gyud ko parehang mayor nga dili pud ko kayo gusto nga diha ko permanente sa office. Gusto Tinuod. gyud nako pud nga lagi ko sa Grassroots yun. area, lagi ko sa field para makita nako ba mahalubilo na ko mga tao. So Tinuod. mo nang sa kong pagkahimong kapitan, ubay-ubay gid ang atuang nakuan. Siguro mga 7 ka buok ang ako ang napahimo nga covered court, nakapahimo Ooh. og gym. So during the time makasulti ko, proud to say Ubay-ubay po siya. I was cons. the really pinakadaghang nahimog covered court no nga barangay captain and Mm. nakapahimo pud ta og daycare center, Center. nakapahimo pud ta og kaning mga health center. Mm-mm. Ang health center sa una magud sa Mangkilam nagbong ni siya og tulo lang ka buok. Mm-mm. Pero during that time gi-diffuse nako Yes. kay para kaning murag na-clusterize nako ba because gusto nako nga dili na kaayo lisod nga magsige pagpliti kay layo ang Tinuod. health center niya luoy kaayo. So Yes. gi-diffuse nako gipangbutang nga mas strategic nga mga products nga Mm-mm. gibutangan dito og mga, Mga health medical, center. Yes, mm-mm. mao nang gibuhat nako kay para dili na gid murag na gid naa sa tungod mismo ang Oo. mga services Di na ba. matuglayo Di na gid mo adtog layo. pagkanindot no. Okay. Mo na siya. Karon pa nako na-realize ba katong giskwelahan ako nga daycare center sa Union, isa po na si Cons sa nagpa Cons dagan kay salamat. Actually naka-daycare ko sa Union Oo. before. Oh, isa po din na siya sa mga proyekto ni Yes. ni counselor no. Nindot Ang kaayo katong gym sa ang katong gym sa kuan ron sa Union. sa Union. Oh, kato Isa ako sa pud project tong project nimo. nako katong stage sa to anang gipausab. Mo ni mga daga na dulaanan ako sa Oo. una. Alam ba, ilahan dyan ang edad. Dili na ta mo mention. Dili na ko cons. Sige, cons. Balik na cons. Giunsa nimo pag as a father, 'di ba? As a papa ka karon. Giunsa nimo pag-balance ang work nimo karon and as also as a father. Make sure gid nako nga ma-divide nako akong time with regarding labi na kinahanglan kay sa ko ang mga anak labi na kung adto kanang sa eskwelahan. Mm-mm. Naagi po ko mga PTA Yes. because gusto nako ba nga gusto nako Hands-on ma-inspire jud ang king mga papa. pana. Mm-mm. Gusto nako karon isulti nako sa inyo ha. Labi na ning listen sa mga ginikanan labi na sa mga amahan. Mm-mm. Dili pwede lang i-entrust ninyo ang inyong anak sa inyong wife. Because common naman good na, 'di ba? Common naman na. Dili tungod kay nagtrabaho ta, we will feed and finance ang ato ang pamilya, but muset gid ta og time nga special time para sa itong mga anak labi na og katong mga activities nila. Because Yes. kaning mga activities nila kaisa ra ni may tabo sa isa ka tuig. Tinuod. And when years pass by, ma-regret ninyo nga wala mo ana nga time, ug wala mo sa picture nga memory sa inyong anak. So habang ang inyong mga anak, you can cuddle with your children. So
importante gyud nga naa mo kay because when your children will be matured na nagitay nga mo separate na gid sa imo nga di na nimo siya pwede Wala makadel, na kay time. di na nimo pwede madala kung asa mo manuroy because ang life na nang freedom nga nakita na sa usa ma-realize na sa usa ka Tinuod. teenager nga ay di na ko mukuyog kay kapoy naman. So lahi na pag mo na nga priorities. gusto na ko gina-inspire usually mo na during sa mga even sa mga education mo support mo Yes, cons. sa barangay Mangkilam ako nag-start sa katong mga na ako'y mga financial assistance sa atong mga elementary, na tay financial assistance sa atong Yes. mga high school, and naapod tayo financial assistance para sa atong mga VOCTEC. Wala lang namo makuan ang college because dili pa enough ang kuan. So Yes. mao na nga ato ang kita nag-start ana sa barangay Mangkilaman ang mga educational assistance. Pagkanindot, oy. Basta sa Mangkilam, dira na dito mamayo. Ito, cause nindot kayo, no? Karon pa na ko na-realize tanan-tanan, no nga. Grabe, dako jud. Bantog ra ing anak pod kanindot pod ang Mangkilam. Dili pod siya, ang Mangkilam, aminin natin, ang Mangkilam, isa pod ba na siya sa kanang nangunguna sa unang panahon, itong mga panahon pa ning cons, isa sa mga nindot nga kanang puy-anan, diri sa atong syudad sa Tagum, ang barangay Mangkilam. Cons, as a father, as a anak, kumusta pod ka as a anak ni Ma'am Shirley? Para sa ko kuan kay ko, attach kay ko sa ko ang mga parents labi na sa ko ang labi na to sa akong papa. And then when my papa passed away, Yes. halisod kaayo ang recovery. Namo gyud time nga mapil na to nga mawiktan, mingawon man gud ta. Tinuod. And karon nga si mama, nanam gyud siya sa iyang age nga kuan na gyud si mama, so nag-spend gyud ko time mo kuan gyud sa iya mga musta kay mama kay because si mama na naman siya ron sa private Yes. in private As capacity naman gyud As siya. ano na siya, as ano si tawag ani eh. Kanang- Consultant na lang namo si mama. So, Oo, siya mo advisor na lang namo nimo. with regarding mga musta na siya sa Quarex, mga nani, nanang kuma. Don't worry ma kay kung unsa inyo ang gisulti sa mo mo nila kuya nga alaga ang apelyido the same sa pag-alaga ng ko nga mao gani maalagaan gina namo ma because wala mi ug wala pud mo nga sa alagaan di gina mo na i-destroy ng unsa inyo hang gipangbuhat. So amo lang gina mo ang Ilang gialagaan. mo alagaan lang gyud mo serve lang gyud mi kutob sa asa namong kaya nga mahatag nga services gyud. Tinuod. Personal man or public nga services mo ra gyud na. Tinuod. Of course, i-shoutout po natin si Mama Shirley. Mama Shirley! Hello, shoutout nato. Diri grabe kasi kabalo jud ko unsa ka love di Mama Shirley sa inyong duha ni Sir Bong. Thank you kay Kabalo jud ko ana. Kabalo jud ka ana, ma'am. Anyway, ato na takaron diri kon sa imuhang pagiging city councilor. Let's talk about your committee. Let's talk about pagiging councilor. Cons, asa jud ka nagsugod og kanang kanagong establish mo sa nga uy mag-councilor ko ani. Unsa nga sugod nga era sa imong life nga pag mao na jud ni ang time nga mag-councilor ko. Actually, sultian ta ka, pati ako na surprise ko. Kaya because nisulti ko sa akong sarili nga mag-counselor ko pag mahuman akong last term. So din ko nga sa barangay, di ba? sa barangay ko nga kung maka-counselor ko, maka-last term ko yung election 2025 na gid ko mo try. Okay, mo try kog city councilor. But surprisingly mo to napilian pud ta ni mayor. So ana lang gyud ko daan pati sa ko na honestly nagsulti naman gud ko gibuhian nga sa mga leaders dito balabas sa purok chairman ngayon ko nga last term gid ko dili pa ko mudagan og city councilor kay Yes. gusto ko Humanon sa humanon ko paning uban nga kuan sa improvement sa barangay Mangkilam. Pero pag pili sa ko ni mayor, ako ag yung i-gather tong mga purok leaders ko sorry kayo ha dili na ako ma-fulfill ang ako ang promise kay maulam mo pug ko mo balibad unya. Yes. Kinsa pug ko balibad kay mayor uy. So, Tinuod. ko sige lang ako kung may problema kay at least kuyog mo ni mayor. Kung ay kang problema din na kay munghong lang po kang mayor unsay mga developments nga pwede sa karsada, sa kanal, unsa pay lain diri. Ako na muhangi gyud kay Mas mayor. bigger na ang Mas imong bigger scope, na gani anak ko siya. Nya kani mga dalan nato nga wala kay mamintinar. Akong hangyoon perminti si mayor og graba og ang kanang mga equipment para sa mga grader para Yes. mahanay ning ato ang dalan mao gid na. Usahay cons no kanang ginaano ta sa Ginoo no, ginabutang ta sa kanagong we expect nga murag diri ra man jud siguro ko taman pero ginabutang ta sa Lord sa dako gud nga scope kay kabalo ang Lord ba nga
mas daghan ba kag mas mabuhat? Tinuod gina no. Unexpectedly no. Pero daghan gyud kaayo og blessing nga unexpected, and you will take the challenge Tinuod. because kay niabot mo na sa Yatag man. imuha Mm. nga wala nimo iyong gidahom kay kalimang kung gusto ka mo dagan imo ginang giplanuhan. will ni mo. Pero will gina nimo, pero pag unexpectedly nga naabot ka na nga punto nya nag-succeed ka. That's the So will. that's the will of the Lord, masulti ginato. So mo Tinuod. nang ako nga wala, continue lang yun, maningkamot lang yun ko, and learnings. Tinuod. Kay ang pagpanerbisyo biya, mabot kag city, even bisang naka sa barangay, dili ba yung experience wise na kay ka, with labi na sa Tinuod. legislative wise. Okay lang, nahimo kang barangay captain, nahimo kang kagawad, pero lahi ra man gyud pag-abot diri Yes. ang sa mga papers, while dito man good, Mm-mm. di man good kay ta scrutinize with regarding sa to ang mga resolutions sa barangay ta, Mm-mm. while diri. So very observant, willing to learn. Mo ang maging journey nato. So Yes. musulti nato every challenges and in every chapter sa tong life is a journey. So ang importante, willing gid ta. Willingness Tinuod. gid mao gid na. Tinuod yun na, Cons, no? As a city councilor, dili jud basta-basta. Labi na itong first term ni mo, Cons. Di jud to basta-basta, no? Mga first, ano pa ni mo, mga first days pa ni mo as a Tinuod. city councilor. Tinuod gid na kay wala ko nga. Alam mo ramtag mangurog ani kay bulikod na ta. Oo, nagkalagong, huy, dako-dako na ni. Tagom na niya akong gidala. Mo observe ka ba sa mga Mm-mm. mga tangaan naman ni, mga former naman ni, nga kauban naman ni sa ako ang magulang, Mm-mm. mga mentor na gulang nakita magulang observant mapog ko with Yes, regarding yes. sa una maminaw po ko sa deliberation sa ilahang legislation. So Mm-mm. matanaw na ko ba kus nakauban na maging taon ako ni sila ko okay makasulti lang ta observe ko ba Oo. Ay, di sila maulod butani. Magdi naman yun basa-basa. Karon isa na ka sa mga, maingon na tog tenured na as a city councilor diri sa Tagum. Thank you kaayo no. Ana naman continue ka pa akong journey, akong learnings, and Mm-mm. nag-share po ko with regarding sa uban ako nga mga freshmen pa, mga bago Yes. pa po. Ako po silang ginasultian. Unsay, muna nila binas sa parliamentary, ako po silang Tinuod. ginasultian ako sila nga pasensya lang nga kay kumo-correction man lang ko para man po ni sa parliamentary For the good. meeting na to. Mm-mm. Not personally. Oo. Sila. Ay mo kaguol kay na-experience po na ako ni. Sa una po. Oh, anak ko siya. Di man kay mo maguol kay usay magkamali man gani ko. So, Oo. anak ko nga wala di man ta perfecto diri. Ang importante Open. naga-deliver gid ta sa ato ang mga programs mo na pinaka-importante. Ayaw na guol kay dili man ta perpekto dili magkamali man gid ta, pero importante ang programs o ang development ato ang gina-deliver. Tinuod yun na. Cons, speaking about magiging konsehal, you are the chairperson of the Committee of on Special Bodies and Cooperatives. So, Cons, can you talk more about this? Actually kaning special bodies and cooperatives nagpasalamat ko ani no kay na ato Mm-mm. ani handle nato nino nga isa po ni ka majority Mm. major nga Major committee. work yun So siya. Mm-mm. nadirect tong accreditation sa mga different nga associations Mm. and different cooperatives. As of now, 54 kabuk ang ato ang associations and cooperatives nga napa-accredit sa TUA. Oh. These cooperatives usahay mo represent ni sila sa ato ang Development Council. Mm-mm. Labi na gid with regarding sa naatay mga unsay mga suggestion nila unsa pambaylaing Yes. mga programa or mga infrastructure nga development. Yes. But also they will participate katong mapili, they will participate sa ato ang transparency bidding, sa mga bidding nato sa mga Mm-mm. infrastructure naa sila because para makita nga unsa ka transparent ang ato ang gobyerno sa ato ang syudad sa Tagum. Tinuod. Sa imong committee, Cons, nga kaning special bodies and cooperatives, unsa na yung mga nano na ani mga proyekto na nga natupad ani? Nakita nako nga ang uban nato nga mga cooperatives naghatag sila og amount. Okay? Mm. Naghatag sila og amount katong gipropose ni mayor nga katong Children's Park, Water Yes, Park. isa pa na. Naghatag Mm-mm. sila og financial. Amusement Na park. uban na nga to. naghatag din na. So ilahang yata giko lang gi-emphasize gid nila kay first time nga Mm-mm. naay nagstorya sa ko nga isa nako kauban nga opisyales sa committee diha sa Same cooperatives, gyapon sa cooperative. same nga naa di balaod dai Republic Act, dili na ko ma-recall nga Mm-mm. ang bayronon lang di ay ani nila sa cooperatives dadi ni sila yung mga exemption, Mm. tax exemption Yes, yes. diri sa ato ang business. Oo. So
Pag-abot kang mayor, gi-open ako na ka mayor kay sa ubang LGU mo naman din na ilaha. Mo na Magbayad lang ginagamit sila na nila. sa ilahang miscellaneous. Yes. So pag open ako mayor, nabi ani, bilib lang po kong mayor. Kay gi-adapt din ni mayor. O sige, Yes. mao ni atong buhaton. Karon, ang tanan nga mga cooperatives o association, fortunately, lipay gyud kay sila. Kay Tinuod. ang ilahang business tax, dako unta kay ilang bayro nun kay dagko biya na nun nabay Tinuod, multi-billion oo. biya, oh. So, naggamay, nagbayad na lang sila sa kato na lang mga miscellaneous fee nga kinahanglan bayaran nila para diri sa tuwang ordinance na to. Mm-mm. But in return, naman na sila budget for social responsibilities Yes, sa yes. tuwang community. Sa community. Dito nagka-partnership nga ningon sila nga unsay gusto ni mayor Yes. nga program or mga projects. Ang instead nga ato ka amount, O, yung ila ato na lang Oh, katong allocate. amount nila para sa ilahang social responsibility Mm-mm. sa community mo utoy ilahang I-allocate gitagaw para sa sa programa ni mayor labi na tong sa ato ang Children's Water Park. pagkanindot. Mga kaigsunong ko tagumayas by the initiative of Councilor Aala. Na jud kani cons no, na mga butang nga wala jud pud mi kabalo ngayong ana no nga mga ingani pero isa pud actually that's a big impact na sa to mga kaigsuonan nga mga business owners, mga partners pod nato no, it's a big thing nga makatabang at the same time ma-allocate siya ang budget nga kalagong para jud dira sa mga butang nga maka-develop sa tong syudad. That is why napoy uban nga natagaan po sila og napa-accredit sila niya natagaan sila og finance, not only ang city ni hatag finance sa ilang livelihood but also nakakuha ta sa nasyonal. Pagkanin. Oh, natin mga nakakuha nga mga drivers, Mm-mm. mga tricycle drivers nakakuha ang ilang association. That is why ako kanila gid akong gusto ipahibalo no sa mga nagtan-aw karon no, Yes. sa mga audience labi na gyud katong gusto maghimo og asosasyon o kooperatiba. Mangyo ko ninyo, you can visit my office third floor and we'll make sure kung interesado mo na maghimo og asosasyon, what are the pertaining papers, me and my staff andami mo tabang sa inyo ha. Kay gusto na mo makita ba nga matagaag chance nga katong mga asosasyon na makakuha po sila og propose nila nga program design nila nga Tinuod. para sa unsa project design nila para kung unsa ang ilang livelihood para Mm-mm. mukita po sila. That is why nga nagpasalamat ko nga naiuban nga nag-submit na po sila para magpa-accredit sila. Yes. And karon ang ako lang gusto nga kamo nga sa different nga barangays kung unsa man inyong different nga association nga inyong nasugdan atuan ang iparehistro. Mutabang ang atong opisina naman tay mga abogado nga libre na mo perma na di na mo magguol para i-accredit na to na diri and mag-submit ta og mga project design para sa inyong livelihood kay mutabang ta para matagaag tsansa nga magpadayon ang inyo makanegosyo gyud mo because I know nga usa ka sasyon dili lang na mag-base sa inyong mga kaubanan Mm-mm. but because you have a family and through this association na makahimo mong livelihood you can help your family. Tinuod. Grabe. Na-amaze ko, Cons. Na-amaze ko. Like, personally, as a tagumenyo, na-amaze ko sa kanang mga ingana nga mga proyekto, ingana nga mga, karagong mga buluhaton nga, pwede din nato na pwede din nato ma-work on, pwede mahatagag tabang gikan sa opisina sa ato ang halang doon nga konsehal, Councilor Rex Aala. Cons, na-amaze lang ko, na-amaze na dyan ko. Mungutan ako about sa Committee on Education. Ikaw po, di ba, ang chairperson? Yes, kan kita po ang committee chairperson sa education and isa lang gyapon mapasalamat gyapon gid kong mayor. Kay subod ka major no nga dako nga konsul sa committee on education grabe gyud. Actually, isa sa mga pinakadako jud bitaw nino ang sa special bodies and ug ang education po. Isa sa pinakadako nga. Pinakadako gid kayo ang education kay when we talk about education, dili lang ni siya about sa katong mga scholarship, sa mga incentives. We'll talk also nga ngano mo sulti ko sa infra mayon sila nga dili dako ang infrastructure kay dalan. Okay, tama mo nga point pero let me tell you kung pahimo kag gym, magpahimo kag mga classrooms, pahimo kag building, mga school building, infra na siya but that is under the education. So that is why nga challenging kayo nga na kuan sa ko ang education na continue na ko until now kay
pareha po bing mayor, ha? Gusto po na ko makita, at the same time gusto na ko masuportahan si mayor kay nakita po na ko si mayor nga ang concern niya sa mga estudyante, as much as possible ang concern niya sa future Tinuod. sa mga young ones in terms of education nga Mm-mm. no one will left behind or walang iwanan gyud with regarding sa education. Murag na ano nimo cons no gatong before na remember na ko nga nag-uban ka kay mayor nagadto sa mga eskwelahan no. Yes, tinuod gyud na siya. During my first term, Oo. pagdaog ni mayor mga 2 days o 3 days after pag-proclaim nag kuan mi istorya ming mayor, nya mo na siya sa school. Mo to automatic ko. Koy, salamat Oo. ko. Yung ganun gina ko si mayor kay mo to gyud may eskwelahan. So mo Tinuod. na to nga time nga nag-observe lagi ko kang mayor unsa ang ihang mga lakang unsa iyang observation sa Mm-mm. different school. School. Nakita niya nga naman to yung mga engineer sa ato ang engineering office. Mm-mm. Gipangsulat niya nga kani nga eskwelahan dapat mauni siya diri kinahanglan kantin. Una yung gi-specify ni mayor nakita na ko no. Kantin gyud. Mm. So tigid siya nga dili ko gusto nga ang mga bata walay tarong kantin, Yes. walay tarong lingkuranan. Unya walay pagkaon kanang tarong nga mga pagkaon ang gusto ni mayor dili Mm-mm. gusto kay si mayor di siya gusto kay junk foods. Mm-mm. Kay gusto gyud niya mga healthy foods. Healthy gyud. foods para sa mga At the same bata. time gilang gyud niya mga teachers magbutang mo diri katong yung nutritious foods gyud ang yung ibutang para iwas ang mga bata gyud sa mga Junk sakit foods. junk foods Tinuod. na gyud si mayor. So una tong kantin kay nakita namo bisang asa na lang yung mga bata wag gyud klarong kantin. Di ba? Mo to and then Mm-mm. nagsunod na ng mga rooms, mga gym, mga plaza, mga uban pa nga mga basketball court mo nakita ni mayor. So nakita gyud ako na tanan kay mayor. Cons, sa pag-uban nimo kay mayor pag-adto sa mga eskwelahan, unsay mga nakita nimo nga mga some problems nga need sa ato ang mga estudyante, especially sa education? Especially sa education nakita namo first of all masulti na ako no ang nakita gyud ni mayor ang mga bangko. Isa na Mm. siya. And ang mga senior high dito na challenge si mayor. Mm-mm. Siguro masulti na ako out of siguro sa tibok Pilipinas murag si mayor pa may nakabuhat ani. Yes. Katong ang mga senior high nato kung unsa ang iyang TVL niyang iyang murag boktek niya nga Mm-mm. skills nga iyang giskwelahan sabi na sa cooking sa sewering sa Oo. mechanic Tinuod. dito na challenge si mayor labi na sa mga kaning sa food ana Food gani industry. dito na challenge food industry dito na challenge si mayor kay first time ang LGU sa Tagum maoy may provide sa mga katong trainings nila mga materials Oh, yes. gikan sa mga Mm-mm. pagkaon gikan sa mga welding rod Mm-mm. gikan sa mga tools Especially gikan ang sa mga tela butchery food. ay cons, yes no? sa butchery so first time na gitan po ni mayor kulang pa ba ang mga facilities nato sa tuang training Yes. training centers in every school sa atong senior high ting palit pod si mayor so ang katong mga i-share na ko nino nga ang katong mga parents sa una nga magguol nga pila lang ka days nga matrain ang ilang anak labi na sa mm-mm. cookery kay ngano ang mga ginikanan sa una sila pa mo palit Yes. sa pagkaon Tinuod na. so unya pila lang sila labi na og resulti nato no nga kaling uban gid nga mga barangay nga dili pod kayo taas ang ilahang financial wise. Yes. Mm-mm. So pila lang na mag-ambag-ambag sa dito nakita gid ni mayor nga Murag luya dito gid ano nagkulang. niya. Mm. Dili gusto ni mayor honestly nga ang tanan nga mo graduate sa senior high dili gid sila well prepared. Lagi. Gusto gid ni mayor prepared Prepare. gid ang mo graduate nga ang iyahang pagtuon fully gid murag fully armed gid siya nga mugawas nga kung gusto man niya nga mo trabaho or gusto man siya mo negosyo Mm-mm. kabalo na siya Siya, unsaon. Actually, murag na programa nga gihandog si Mayor Rachel ang estudyanteng hanas. That is why. Yes, oo. That is why nga Hanas napasalamat sa po ko no dili pa konsehal si konsehal Shara Mm-mm. Uy Salazar. That is why na challenge nga diha ma-exhibit ang mga katong mga Estudyante. sa labi na sa ilahang sa Craft. sa Mm-mm. craft nila no sa ilang skills mo nang na-organize ng estudyanteng hanas. Yes. So during sa first opening nagpasalamat gid ko nga ako nag-represent dito sa estudyanteng Mm-mm. hanas as part of the Committee on Education. And until now nag-continue atong estudyanteng hanas nagpasalamat po ko. Yes. So, meaning to say nga, ang mga bata, they will not only be trained sa school,
Mm. but they will be trained how to handle customers also. Tinuod. Nga ma-boost ang ilahang confidence. Mo ni pinaka-importante ba? Tinuod Well na trained cons. lagi ka. Pero pag Pero, abot sa gawas di ka katingog. Di ba? Kay wala kay confidence nga with regarding mag-unsa imong Mm. knowledge, stock knowledge nimo kung dili ka makighalubilo Halubilo mga sa mga tao tao. sa gawas. Need po nato tong PR ba? Tinuod yun. Cons, unsa pa yung mga programa nga mga na-approve or mga ordinance nga na-aprobahan nimo nga gikan sa imuhang ano? Nagpa-approve pud ta atong ano katong incentive with regarding sa katong mga board Passer. passers nato no. Nagpasalamat mi kang mayor kay iyang yung gitutukan. So karon ang kanang ordinance ang ato ang top 6 to top 10 mudawat na siya og 10,000. And Wow. then ang ato ang top 2 to top 5 mudawat na siya og 20,000. And then ang atong top 1 mudawat og 30,000. But Kent, maybe this year. This year kay si Mayor gusto niya we will amend the ordinance. We will amend. The top 6 to top 10 will receive 50,000. Wow. And then the top 2 to top 5 will receive 70,000. Pagkanindot. And then the top 1 will receive 100,000. Amazing. Na-amaze ko, grabe, no? So, mga kaigsunan ko tagamayos, gaan na ang pagtutok ni Mayor sa education and also sa committee ni Councilor Aala. Imagine mag-eskwela lang ka, magtarong lang kag eskwela, makadawat na ka og 100,000, 75,000. Amazing. Nganong ingani ang heart ni Mayor for this cons? Nakita man gud ni Mayor. I know nga unsa ka idealistic with si Mayor no nga. I hope lang nga ang kaning mga kabataan I will call on to the young ones. Labi na yung mga eskwela. Yes. Nga ang atong mayor walay lain ni siya gitutukan ang inyong kaugmaon. And that is why nga nagahimo si Mayor og mga yun ani nga program nga para sa mga kabataan nga ma-challenge sila Tinuod. nga they will go to school, they will finish their degree so that they will have a brighter future. Bonus na lang ning mga incentive nga gikuan ni Mayor. But the most important, all of the Tagomeños young ones, the youth ones, will really earn their degree. Grabe, no? Na-amaze ko, no? So, kato nga mga butang nga nadunggan ninyo, that is under the education, no? Gikan na. So, kung gusto mi mo apply, kung gusto mi mo, mo, try, or qualified ba, may unsaon na mo? Oh, as long as you are a resident of Tagum, certified resident, even bisang asa mong eskwelahan, nag-eskwela, basta diri pa mo, nga residente mo, eskwela ba mo, og nag-eskwela og Bukidnon, nagay nag-eskwela og Bukidnon, nga nag-top siya dito sa eskwela. Ba't kitagaan niya po na to siya? Because nag-reside siya diri. Tagum City. As long as you will reside here, you will receive that amount. Grabe nga, nakanindot pagpuyo diri sa Tagum, no? So, mga kaigsuunan, tara na sa Tagum. Cons, nalingaw dyan ko, daghan kog natunan. Napo kayo mo open ka. Yes, go. Ato sa ding hisgutan, ang atong CDC. Yes, go, Cons. Natay balaod nga gipasa sa CDC nga ordinance nga napasan na ni nga sa una is 4,000 lang ang ilahang murag honorarium base. But through the ordinance, gihimo na natong 8,000 ang ilahang sa mga CDC teachers. And naa sila 4,000 yearly nga after sa ilahang mag-retire sila, i-count to mo to sila ang madawat nila. For 20 years, 20 years sila nga nag-serve sila, mudawat sila og 80,000. Oo. No. Mo na siya mo po na nga balaod nga to ang ikon nga ordinance. Pagkanindot, Cons, no? Cons, wala pa ba ko na human, no? Diba, sa imuhang mga committee, mga ikaw po ang chairperson sa Committee on Games and Amusement. Yes. Ang sa games and amusement nato is klaro na to diyan ha. Kay wala di siya labot anong unsa nga games Mga nila. e-games. Mga e-games, walay labot ang e-games. Kani Mga illegal mga games. PCSO o pagcore games ni siya. Accredited. Okay. So as of now, wala may mga bag-ong nag-open but kung na may mag-open, iagi man po nato ni sila og public notice kay para at least kuhaon nato ang opinion. Opinion sa mga stakeholders kung
kanibang klaseng masulti na tong legal nga gambling, Yes. okay ba ang ato ang komunidad ani? Tinuod na. So kalabi na karon kons no nga kanang rampant kaayo ang mga Yes, illegal tinuod nga yun. mga gaming. O gani kinanang game karon i-game na lang kayo. Mm-mm. Ang nakasad lang lagi kay usahay. Kabalo ta nag-struggle ang tao. Mm-mm. And gusto sila easy money. Yes. And that is why daghang malulong aning mga e-games E-game. nga sometimes di na nila makontrol because of addiction. Masort na sila nga either makahimo na sila mga butang nga dili gid supposedly dapat angay buhat. Tinuod yun na, no? Cons, let's talk more about that. Karon, daghan pa kay tagisgutan later on. Pero karon, magbabalik muna ang inyong paboritong programa matag Biyernes sa gabi, ang Tagum Talks with Canty Kalina. Mga tagumenyosang bida dito, lahat ng storya ay kwento mo. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo. Mga kaigsonan ko tagamiyas baliktad diri sa inyong paboritong programa ang Tagum Talks with Canty Kalina. Og kauban gihapon nato karon ang atong halangdon nga konsehal, Councilor Rex Jasper Aala. Cons, nalingaw jud ko sa tong conversation. Murag nailhan na nako ka personally. Thank you, Ken. Thank you. And Cons, let's talk about your kanang dire as a city councilor, as a father, as a anak. Makaagi man jud tag mga struggle, no? Labi na itong mga first season pa nimo sa imong pagka city councilor. Can you share to us unsay mga struggle nimo nga Tinuod na, experience? Kanang matagbaw ka nga ang struggle nimo ang curiosity nga how you can lalo na mag-deliver ka with regarding og mga resolutions o ordinance. So kay masulti lagi na ako nga lahi ra gyud ang resolution with regarding sa barangay og lahi ra gyud mo tuling gali ko nga nindot siguro nga kaning mga resolution training kaning diri gyud sa city Sa mo city. una atong imo hatag nga practice sa barangay. Kay sa barangay man gyud me even though sa una na legislator po ko sa barangay Oo. nahimo kong barangay kagawad for 2 terms nya nahimo kong kapitan kaya lagi ko ba nga kung mas nindot di kay para proper gyud ba gani ang mga labi na mga were assessed Tinuod. asay mga bases so dito ko na pressure nga nakasulti ko sa during that time ba nga lakul ba ani niya Oo. kaning ka mistake ka niya Pero di ka pwede mamali ba? yes di ka kamali mo labi na ko nakay kaubanan nga Kanang very critical pud Very kaayo critical kaayo na magikoy kaubanan Meticuloso ko idol jud. na ko na siya meticuloso believe ko siya because of him na challenge gid ko nga magtuon gid ko Oh, kung maayo tinuod pud niya na. mo nang continue gid ko sa iya ba nga mo rely ko sa iya then mo to nagaduol ko sa iya nga unsa bay kakulangan ani ako mo ginang stop atong duolon kay unsa bay kakulangan kay meron mo siya nga ug na kay problema with regarding sa imong resolution duol ka sa kuha kay para tabangan ko mo duol gid ko kay gusto nako pod nga mahanay akong deliberation during sa akong time nga mo deliberate na ko diri sa ato ang session hall Yes. mao gina siya so far murag matan-on ako murag more man pud during sa ko ang start as a city councilor with regarding pero with regarding siguro sa mga observations sa problem sa city masulti lang po nako na murag Yes. dili man kaayo yung ako lang because I know nga unsa pagka-handle sa ato ang mayor Mayor, ang syudad he can sort any problems saan from time to time not automatically Tinuod jud na. from right timing yun ang ginabuhat ni mayor. Yes, kanagong mga problema sometimes cons na kanang dili kay ma-address pa kay murag dili pa priority Yes, na oo, jud mga oo, ingan tinuod. ano pod no. Tinuod yun na. Pero ang mayor nato is ano man jud na siya no, hanay man jud na Yes. siya. One at a time lang sa jud. Tinuod yun na. Anak yun si mayor. So mura po to ako ang akong experience lang din na is ang deliberation lang with regarding sa ang imuhang mga papers na imo Oo. kinahanglan eksakto kayo ang imuhang mga sentences mga na Oo. Kay kay dili ba yan na basta-basta po Dili lang ang ka basta-basta, ordinance. no, kay- Oo. kay musulti gid sila nga let us be more critical with regarding sa ato ang mga statements sa ato Tinuod ang siya. mga were assessed with regarding sa ato ang mga resolution ordinance because kanang with respect should that be gina premier Tinuod. city Gidala ba gid nimo ang ang tagum ano. and dili pud gusto ba nga uy naay mag benchmarking diri niya pagtan-aw dito sa mga resolution Oo. ay ang English ani kurbada man Oo. Ma-question ta. oh question ba Lagi, lisod yun mo, naging lisod yun pagiging city councilor. Anyway, at least you overcome it na nakasa mong second term karon cons, no? Cons, kani nga question. This is, a question sa ito mga kaigso ng Tagomeños nga. Stereotyping ba sa pagiging nepo baby nimo? Being aaala, as we all know, ang aala is
naji pangalan diri sa Tagum City labi na sa Mangkilam. Giunsa nimo pag-overcome or giunsa nimo pag-deal as a person ikaw karon nga kanagong ala mag-eskwela ko, ala baya ko akong gidala, ala baya ko. Giunsa nimo siya pag ano? Actually, ang isa lang akong concern primero gid with regard kung ala ko paningkamot lagi during sa akong mga younger years katong experience nako nga dili ko gusto basta magkamali kay musulti ko nga ma-call ang attention sa ko ang parents nga unsa man nimo Murag makulbaan na ako makamali makulbaan ka. but this time siguro sa being a wala na ako nag-eskwela wala na ako ginabutang sa ko ang self nga being a ginadala na ko ang as long as maghimo lang ko og maayo. Ang ako lang yung ginabitbit sa akong sarili is ang ako lang yung pagkamaayo. Mao ra gid I'm not bringing my being ay aala that I'm bringing kung unsay upbringing attitudes nga install sa ako mga ginikanan. Mao na ako ang ginadala gyud. And also katong na-share nimo sa ako kagani na cons nga gusto nimo nga you make mark on your own. Mao gid na kay masulti na sila mao kay masulti na to nga ang legends na gid sila. Tinuod. They have their own masulti na to na sila own pedestal. Kita pod kung may matag pedestal dili man nato mapantayan but Yes. as At long least, as we are making good things. and we are compassion to everyone para sa kuha satisfied na kuha na. Tinuod yun ako no. Kaysa in life man jud maabot man jud ta sa point nga kanagong mo pa ni atong nakaya. Yes. But in the long run makaya na tubuhaton ang mga butang nga kanagong ta kabalog atong mga mentor nimo sa una mas malabon pa din nimo Gani. to. Yes. Ang para man good sa ako good Kent nga mano sulti nga usay ba madungog ako ba nga you cannot compare the moon and the sun Tinuod. because they have time nga mo shine sila and they have also ang moon na pud sa time nga ihapong time po nga mo shine pud siya so Tinuod. ana lang gyud para sa kuha just be good to everyone mao lang gyud mao lagi na ako bahalag butang ka sa pedestal o dili ang importante nga at the end being a politician dili nimo na ibutang sa imong ulo because Tinuod. all of us tanan man gyud mo abot man gyud sa point nato nga mula bay ra gyud ta in life gani mula bay ra pud gani nato ang life so ang importante nga kanang time nga gitagaan ka opportunity sa Ginoo nga mo serve ka in public make use of the time nga meaningful ang imong pag-service nga nahatag sa tao even in your limited nimo nga mga limited nimo nga capacity as long basta ang importante nakakuha nga nakatabang. Tinuod yun na cons no. So cons karon kani nga pangutana is it's very ano nga question no. Sa tanan nato nga project diri sa Tagum City unsa ka importante ang pagiging a good leader? Ang importante sa being a good leader, importante gyud nga dito gyud siya sa grassroots. Moadto gyud siya sa community, Kabalo moadto jud siya sa basic. kapurukan, Mm-mm. moadto siya sa barangay Mm-mm. para makita gyud niya nga and a consultative leader Tinuod. knows how to listen. Mm-mm. Importante maminaw gyud kaysa Tinuod. hay ba? Gawa muna bago Oo. ano salita. Salita. Ang importante mao gyud na ang importante gyud and kabalo ka nga ang imong ginabuhat will have an impact not only in their heart but in their lives because ang mga tao tan-aw nila nga nakuha nimo ang ilahang kuan sa ilahang dughan they will Mm-mm. never forget you Tinuod they will jud na. never Tinuod they will jud. never they will always be grateful they will not thank you personally but they will always remember you Mm. ang importante dili man importante nga ug di sila kapasalamat wala problema ang importante nga nakay nabuhat para sa ilaha Sa nga mo ilaha. change ang ilang life. Nga na impact. Thank you so much. Gabi kanindot atong atubag cons no. Cons karong higayon na nakoy duha ka pangutana nga ihatag sa imuha. Okay. This is what we called a wisdom question. Ayan cons kani duha ni siya namang isa. Tara di ay. Okay. So pick one first and then basahon nako kani. Kani cons ka pangutana. What is one thing you wish people understand better about you? Siguro para sa kuha nga
they will bisang a minute of or a second of their time that they will observe what kung kinsa gyud ay si Konsehal Ala. Dili lang kung si Konsehal Ala, kung kinsa gyud ay si Rex Ala. Not because I am a counselor, but kung ang real me, mao gyud ako. Kung unsa gyud ko gawas sa ako ang pagkapolitiko. O maabot na nga programa po. Seryoso naman gud kay takot. Boss, maabot na nga programa po. Mga kaigsanan ko taga-best na yung programa nga. Nagi-suggest. Kasa Jessica, may mo na to na po. Gipangutana di ay niya. Mahato na to ni. Kaning next question ni mo, Cons. If you could give a wish sa katao, kay kinsa ug unsa na siya? I will not specify kung kinsa, but i-generalize na ako. A leader has a heart, has a heart. And the same as of now, atong leader, visionary that really effective in governance and had an impact in every lives of Tagomeños. Tinuod. Mga kaigsanon ko Tagomeños, Jasper. Rex Jasper Aala. Parang baka na to. Cons! Lipay jud kay away mo mga fans o lipay jud kay mga nakadiri sa Tagum Talks na kikimamat sa Ako amo. nag-goal ko kay wa manayaw tong pasayawan. Di ba naman yun tayo mga dancer from Dynasty? Wala pa tayong permission. Ad-lib lagi. Unya na daw advertise. Bito Cons no, lipay kay mi diri sa Tagum Talks. Thank you, Kinibita ka naman in behalf of City Information Office, City Government of Tagum. Daghan kay salamat no. Thank you pod kayo kana for being patient sa ko ang availability. Thank you kay pasensya gyud. Yes, okay. Kung okay na dyan kayo na, Cons, basta na kayo gusto i-greet, i-shout out, or gusto niyo pasalamatan karon. First of all, gusto ko magpasalamat no sa ato ang Mayor Ray Tioy, because kung wala po si Mayor nga nagkuan sa kuha, nag-challenge. So wala po ta karon na nerbisyo as City Councilor. Gusto po nako pasalamatan ng ako ang kuya nako si board member Aala, Hello, Sir Bong. City Councilor dati, nagpasalamat po ko sa iyano kay kaning man gun ako mga experiences, nag-observe po ko sa ilaha. Labaw na gid no, wala pass away naman si papa nako, barangay captain dati sa Mangkilam, and also may Mama Dear nako, Mama Dear gid nako kay grabe gid kayo. I'm so very observant sa ilaha, sa ilahang rise up in politics and downfall. Muna ako nga ako ginatanaw gid ako nga kaning mga mistake ni kung kinahanglan ato aning malikayan, ato ginang ginalikayan because na-obserban ako nga di man gid permanente nga nakasata sa politics, but being observant makita nimo nga ay dili na ko ni dapat ko anon, I will not do this one, I will not decide for this one, I will just make sure nga if I will decide it right. So thank you guys akong Mama Dear na ko board member Shirley Ala, thank you kayo. And of course, Cons, this is the right time nga para pasalamatan itong mga kaig. So una na to, ngaling boto og digsalig sa imo itong last election. Tinuod gyud. Tagomeños, sobra kayong labi na sa Mangkilameños. So thank you gid kayo sa inyo ha, gikan tong first term na ako. Dili ba gyud imagine because tungod sa to ang family name, but tungod sa kanyang pagsalig no. And katong sa mga friends na ko no, sa mga friends na ko nga na-meet na ko long time, dili pa ko politiko, during sa campaign, na-meet na ko sila. Bisang asa may nag-meet tungod kay barkadista ko, pero di sila ka-forget sa ko, maingit sila sa ko, di ka problema dire Rex kay mutabang Rex lang magilang tawag sa ko. Di na sila tawag konsehal sa ko kay maganahan po ko ay ko tawag konsehal oy. Gusto na ko Rex lang. Anak ko sa ila niya, anak ko sila nga ay goal kay kampanya ka na mo, wala may pangayoon sa imo. Nagpasalamat ko sa inyo ha, kay ang ilagi daw, di gid daw nila malimtan. Isa ra gyud ang ato ra gyud kaayo. Okay, thank you kay Tagomeños, thank you guys sa inyo ha. I will serve with a whole heart nga service and a sincere nga service gyud. Unsa pa akong kapasidad nga that is why ako na insert mo ganun, that is why nga nag-initiative pud me nga nag-fight pud og sakyanan kanang Aala Cares nga sakyanan para makaserve na ang sakyanan ang Aala Cares nga labi na og mga services para sa ato ang mga Tagomeños, yes. That is why. Pagkanindot. Kung ba sinapakailain programa or maabutay nga mga event, mga ano na to, the project nga kailangan gina-look up sa mga kaigsoon ng Tagomeños. So, natay kaming ana pero pabuton sa nakatong program ni mo Ken Pon.
Napasubo na punta mga kaigsoon ko taga-Menyos. Grabe, Johnny si Cons. Sige na lang, basta ikaw, Cons. Okay, mga kaigsoon ko taga-Menyos, no? Daghan kayong salamat sa atong suking nagsubaybay sa itong programang Tagum Talks with Ketty Kalina. Karon pasalamatan po ako ang outfit. Cons, awar ko akong outfit. Nice Gani kayo. no. Gikan ni siya sa itong Maanyag Runway. Ayun no, this is a craft inner child collection by Marlon Suan of Espanyol Fashion and Couture. Marlon, daghan kay salamat be, matindog daw ko be. Ayun, this is a creation of Marlon. Mo ni siyang iyang inner child collection. Di ba, Kons, mas nindot, Kons, no? Namo every every Monday, na may mga formal outfit. Hopefully No? nga, ay mandesasyon na mo nga Mike, formal Mike. outlet nga makahimos na kay suoton na mo kami tanan hopefully Yes. no oh. nga maato silang mahangyo no nga makakuan sila og masuot na mo nga kami nga city councilors and including our vice mayor para Tinuod. makita nila nga wow ninduta day uy Oo. na sariling lokal nga product ang ginahimo ginalaunch ang Tagum and mismo ang 10 city council strongly support Yes. the product. Okay. Tourism Office, shout out dyan sa Maanyag Runway. Anyway guys, wala na tayo igong oras, Cons. Daghan gapong kayong salamat. Balik-balikon siya na ako ni siya, no? Naragyan po ta diri sa inyong paboritong programa matag Biyernes sa gabi ang Tagum Talks with Ketty Kalina. Thank you kayo. Thank you everybody. Thank you kayo.